Adlaw ka naton tanan mga igsoon ko diha ni Kristo, mga adlaw ka naton tanan. Matud pa sa mga dili katoliko ba, ang ato kunong santos nga misa nga buhaton matag adlaw wala kuno nay kapuslanan. Kay naa man mabasa sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 10 ngadto sa 11 nga ang mga pari nga naghalad adlaw-adlaw walay kapuslanan. Kay si Kristo gihalad makausa ug alang na sa tanang panahon. So kadto kunong gibuhat ni Kristo nga iyang gihalad ang iyang kaugalingong lawas alang na to sa tanang panahon. So wala na kunoy kapuslanan ang mga gibuhat sa mga pari nga mag adlaw-adlaw maghalad sila mga sakripisyo alang sa mga sala. So ila dayon ning gi hapak ug ila dayon ning itira sa ato ang santos nga misa kay ang ato kunong pari adlaw-adlaw man kuno maghalad og mga sakripisyo nga mao na ang santos nga misa daw. So ang atong tubag direkta nato niya na usa ka dakong sayop ang ilahang pagsabot sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 10 ngadto sa 11. Kay ang gipasabot man gud diha sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 10 ngadto sa 11, ang mga pari man sa tinuhuan nga Judaism. Kay ang mga pari sa tinuhuang Judaism nga bisan si Kristo nagpakabantay na sa cross, sige gapon sila galad-halad anang dugo sa mga mananap, dugo sa mga nating baka. Ilan nang mo na ilang buhaton. Pero mo na gibuot pasabot nga wala na nay kapuslanan. Unsa may way kapuslanan dili ang santos nga misa ang gihimo sa mga pari sa tinuhuan nga Judaism nga sige sila galadhalad anang mga dugo sa mananap, dugo sa nating karnero, dugo sa nating baka. Dili man ang santos nga misa ang giigo diha mga kaigsunan. Sumao na nga nasayop ang atong mga kaigsunan nga mga dili katoliko. Kanang santos nga misa mga kigalaan nga gihimo sa katoliko, igo lang nagtuman ang katoliko ni ana. Kay ngano man, kay mao man na ang mando sa atong Ginoong Hesukristo. Sugo man na sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa San Lucas 22:19-20, sa katapusang panihapon mikuha siyag pan. Miingon si Kristo, buhatan ninyo kini aron sa paghandom kanako. So katuding katapusang panihapon ni Kristo, buhaton da ito isip paghandom sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao kana ang santos nga misa nato karon. Nga kanang santos nga misa karon mao kana ang katapusang paghandom, ay mao kanang katapusang panihapon sa atong Ginoo. Nya wala din nay kapuslanan. Kung wala pa nay kapuslanan nganong ipahandom man na sa atong Ginoo. So usbon ko kanang santos nga misa karon matag adlaw paghandom kana sa katapusang panihapon sa atong Ginoong Hesukristo. Kanang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 10 ngadto sa 11 nga kanunay gamiton sa mga protestante, dili man ang santos nga misa ang giigo diha, o dili ang mga pari sa tinuhuan nga Judaism nga sige galadhalad anang mananap sa nating mga mananap sa karnero, baka mo ni walay kapuslanan. Dili ang santos nga misa. Nasabtan? God bless.